Hai mga bata, ako di ay si duha. Ako si duha. Kinsa ragud ko? Si duha. Mao kini ang pulong nga duha. Duha. Kung sa English, ako si two. Sa atong pinulungan, ako si duha. Kinsa ragud ko? Si duha. Ako si duha. Mao kini ang tudlo nga duha. Sige daw tanan ipakita ang inyong tudlo nga duha. Ipakita. Very good. Mao kana ang tudlo nga duha. Mao kana ang duha. Duha. Karon magkat-on kita unsaon pagsuwat sa duha. Unsaon kaha ng pagsuwat ang duha? Pakurba, patakilid, paubos, pahigda. Unsa ra to pagsuwat ang duha? Pakurba, patakilid, paubos, pahigda. Sige tanan, isuwat ang duha sa hangin. Gidaw, isuwat ang duha. Pakurba, paubos, pahigda. Sige. Otro, unsaon pagsuwat sa duha? Pakurba, paubos, pahigda. Very good. Uy, aduna nga ri, mga bata si ma'am, pila kaha kabuok bata ato daw ihapon be? Usa, duha. Aduna kitay duha kabuok bata. Pila kabuok bata? Duha. Very good. Duha kabuok bata. Aduna kitay duha kabuok bata. Uy, di ay kahoy. Pila kaha kabuok kahoy ang naa diri? Aduna kitay duha kabuok kahoy. Aduna kitay duha kabuok kahoy. Naay kabaw. Pila kabuok kabaw ang inyong nakita? Aduna kitay duha. Duha kabuok kabaw. Aduna kitay duha kabuok kabaw. Kanding. Pila kabuok kanding ang inyong nakita? Aduna kitay duha kabuok kanding. Aduna kitay duha. Duha kabuok kanding. Uy, naay baki. Pila man kabuok baki ang inyong nakita? Aduna kitay duha kabuok baki. Duha ka baki. Uy, naay bula. Pila man kabuok bula ang inyong nakita? Duha. Adunay duha kabuok bula. Pila ka bula? Duha. Mao kini ang duha ka tudlo. Sige daw tanan, ipakita daw ang duha ka tudlo. Ipakita. Duha ka tudlo. Duha. Mao kana ang duha. Butangi og check ang kahon nga adunay duha ka hulagway. Sa kuno to, butangan kuno og check ang kahon nga adunay duha ka hulagway. Asa kaha diri nga kahon ang naay duha ka buok baka. Asa man? Very good. Mao kini ang naay duha ka buok baka.
Butangi og check ang kahon nga adunay duha ka hulagway. Otro, butangi og check ang kahon nga adunay duha ka hulagway. Asa man diri ang naay duha ka buok hulagway? Asa man diha nga kahon? Ang naa sa wala or ang nasa tuo? Yeah, very good. Mao kini ang kahon nga adunay duha ka buok manika. Butangi og check ang kahon nga adunay duha ka hulagway. Duha gihapon ka hulagway, butangan kuno og check ang duha ka naay hulagway. O martilyo. Asa man diri ang naay duha ka buok martilyo? Asa kaha diha? Okay, kere. Mao kini ang adunay duha ka buok martilyo. Na ba kamo kung pila ang duha? Pila man na ang duha be? Mao kini ang duha. Karon ipakita ang inyong tudlo nga duha. Gidaw ipakita. Very good. Mao kini ang duha. Pila ni? Duha. Okay. Daghang salamat. Ug ayaw pagkalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel.